Lakman. Kani siya is lahi oh. Ay ipakita sa inyo. Way abiyanan matingala ka ba? So imong style ani. Tuwa man oh. Na. Tamakan to nimong brake. Wagi kay butangan ni yabi. Na ignorante ko kadyot ba? So pag butang, pag mag-start gani ka brake, pag brake nimo na brake, imo din ning tuplok ko ning start stop dali oh. Andar. Kuyaw kay no. Siya. Mo ni si kahimtang aning sakiranang nindot. So mo na iplastada. Yawa ko. So ini pag performance diesel ni. No? Hindi tong naibutanganan o kuan. Camera wa naibutanganan ba? Ano na ako monitor sa ay napilin sakto din ang tato. Manday papilit-pilit na punta. So muna siya iyang performance ani nga klase nga sakinan. Nindot oh, i-torta mo aning sulod na. Diba? Yes, because diba? Siya kentang. Pwede ni diri butangan. Oh, diba? Yung plano. Nindot na diya scotch tape oh. Scotch tape diya na po ni diya. Kanana ko yung stick ko. Diba? Nindot na siya. Laki plano ano. Ano ni siya. Diri utang ay. Try ra. Try kong musilgi ba. Okay. Babaw. Ayun, pamupo. Unay na, diri na. Diri na sa kuan unay, no? Sakto kayo bay. Yan, nabutang. Ayos. Timing di kayo. Kana. Pwede pa ganing dito dapit oh. Okay na siya. Okay no? So itorta mo kadyot.
torta mo para makakita pud mo gamay dinhi sa kuan. Pohnpei State. Pangitaan na to ang governor's map. Governor's office. Pohnpei, hanggang Pohnpei. Mauli ay. Okay. So, ikan diri sa atong himutangan. Okay. Atlas ta. Tanawon sa nako. Surita mo kajut guys ha, para makakita pud mo diri sa among area. Diba? Witik-witik ra na diha. Kita man ato diha apa yung sakyanan. Diba? Alright. Torta gamay. Gamay lang. Kita mo gamay. Gamay na po. Kadyo torta. Okay. Siya Pohnpei, capital state sa Micronesia mga higala. Is makikita pud mo gamay no. Atong scout. Diba? Ana na siya diri. Tapos pwede tamulahos ito. Ulan. Ulan guys. Seatbelt daw, seatbelt. Para forma ba, no? Ayos lang mo diha. Mahibal-an na to asa ang governor's stop. Lingi na yung ayha. Alright, ayan na yung kahandos mga higala. Okay. Libot-libot ang tagamay. Is makita na to gamay. Larga dari itong dapita. Stop. Pivoting. Check up kung libre ba. Apa siya. Stop din na siya basta cross section. Larga.
siyang Pohnpei. Kaya no. Makakita po mo kadyo diri. Kamarali! Welcome to Pohnpei. Magbiyak magbahin na. Oh, dito kayong view mga guys, no? Wow. This is Pohnpei. Tagas po nilang bukid diri oh. Oh, di ba? Ito, at least nakakita tagamay. FSM Development Bank. FSM Banking. Oh. Ano siya mga higala, no? List. At least makakita mo gamay lang. O niya, kinsa tong mga diri sa Pohnpei. May stop. Na diri nga portion ay selling food diri nga dapit. Those who are coming here need some food. That side is the Bank of FSM. Bank of the FSM. That one. This side, yes, that left side, selling food. Sige. So, balik ka diri dapit guys para kuan lang. Kuan lang ba? Para makakita ra mo gamay sa dagkoy diri 7-star store. Siya. Balik ta guys kay unahan ani kung may street ka kanang patuon ako paingon na siya sa Chuk. Chuk. Paingon des Pohnpei SDA school, no? Kani pabalik na ta dito sa kuan. Going sa mga apartment. Pwede po kalag ko sa airport. Malaysia. Sada na yung mong i-rentahan ng sakyanan kay Juan eh. Diesel, no? Ayun. Pagis na kita guys. Sa lapit ang governor's office ba dapat makita na ito daan ulit totalan diri naik karatula unsa man na basta gender policy consultant. Aha. Okay. Kita po chinilas siguro ay. Palit siguro chinilas, no? Para sa dawa ni ba? Para magkapihan yung sakyanan ni. Murag kapihan may. Statement ta. Diri na ako'y ganahan nga part din eh kanang ilang dula diri nang popular game here is baseball
Baseball, right? Baseball or volleyball, something like that. Something like that. Something like that. Something din na. Ito'y ukay-ukayan diri ba, maligya lag mga sandal ba. Pwede kong mupalit siguro sandal ka dyan. Kung abre pa. Ay, abre pa ang tao. Oh, monetary oh. Mau dia kanang ahong street tanan. Mau na dia oh. Pwede mo park dia ko ani tan-aw dia tadi kajut bay. Tanaw dia ta kajut. Antri mga kadulag softball, volleyball, baseball. Na di ang pinakakusog nga mo kuan oh. Bunal. Kuyaw diri maigo imong sakyanan. Ano pinakakuyaw ba maigo imong sakyanan? Buak. Inay lang. Kanang sawalan ako mo nang naidulaanan nila diha. Puno ba? Puno. Puno ay. Puno uy. Grabe yung puno Tanong ka pa dito. Tanong mo pa dito. Tanong ka pa dito. Yung maigo atong wandre sakinan patay sakinan nato ani diri practice na lang siguro na ila. Sige daw, tanaw daw tabi. Ako sa ilisa na. Pailob mo diyan. Okay. Tanaw lang, kajut ra. Berikan mana nimo. Pag-break nimo. Okay.
Ulit ta. Apay dula guys. Igo na ito sa atin yan. Istilan. Yuh. Makasih style. So ulit ta. Ulit ta. Change na ito ang stand. Para balik niya siya sa position. Wow.